Episodo 5. Bisan gani nga kaniadto patay kita sa espiritu, no? Tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Bersikulo 6. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya didto sa kahangturan. Muna nga naa na tay bahin diha sa Ginoo sumala pa sa balaan nga kasulatan, no? Sa diha nga nituo ta ni dawat ta sa atong Ginoong Hesukristo kabahin ata sa gangyarian sa Dios sumala pa sa pagpaila sa balaan nga kasulatan. Muna nga dinhi sa Roma kapitulo 8 bersikulo 15 ningon ang balaan nga kasulatan, kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo dili magulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong espiritu naghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Sa to pa, sa diha nga mituo midawat ta sa atong Ginoong si Kristo, nahimo tan anak sa Dios. Ingon diri pinaagi sa pag-ingon, amahan ko. Sa ato pa, diha sa atong pagkaalagad sa Dios, ang atong posisyon diha sa Ginoo, mahimo tan mga anak sa Dios sumala pa sa balaan nga kasulatan. Unang Juan kapitulo 3 bersikulo 1. Basahon na to. Palandunga ninyo unsa kadako ang pagigugma sa amahan kanato. Gigugma kita niya pag-ayo og tungod niini. Giisip kita mga anak sa Dios og mao'y kana kita. Ang hinungdan nganong wala makaila kanato ang kalibutan, mao nga wala kini makaila sa Dios. Bersikulo 2. Minahal kong mga igsoon, kita karon mga anak na sa Dios, no? Amen. Atong gidawat unsa puy atong dawaton sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagtulun-an sa atong Ginoong Hesukristo, ang mga sugo mo ni atong dawaton, no? Kasi Kristo dili na nato madawat personal, sumala pa sa balaan nga kasulatan. Sa diha nga mituo ka midawat sa atong Ginoong Hesukristo, ilhon ka sa Dios. Matod pa sa kong gibasa, minahal kong mga igsoon, kita karon. Ang atong posisyon kuno karon, mga anak na sa Dios. Anak na ta sa Dios sumala pa sa balaan nga kasulatan. Mao ni ang mga butang nga dili gyud kalimtan sa Ginoo, dili ni mawala sa Ginoo sa atong kinabuhi nga isipon ta nga mga anak sa Dios sumala pa sa balaan nga kasulatan. 1 Juan 1:12, sa tanang mituo kaniya, sa tanang midawat kaniya, naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios, no? Amen. Mo ni ang pribileyo nga gihatag sa Dios nato. Sa diya nga nalagad ta sa Ginoo, no? Nagsakripisyo ta, naghago, no? Mo na gingon ni Apostol Pablo sa akong gibasa, tungod niini unang Timoteo 4:10, tungod niini nanlimbasog og naghago kita pag-ayo, naglaom kita sa buhing Dios nga mao ang manluluwas sa tanang tao. Buhi ang Dios nga atong gilagaran nga muluwas kanato sumala pa sa balaan nga kasulatan. Muna nga sa atong kahimtang karon, mga anak nata sa Ginoo sumala pa sa balaan nga kasulatan, no? Ang mga anak sa Dios matod pa ni Apostol Pablo, Roma kapitulo 6 bersikulo 1. Ang mga anak sa Dios matod pa sa Roma 6 bersikulo 1. Busa unsa man ang atong ikasulti ron, magpadayon ba kita sa pagpakasala aron mudugang ang grasya sa Dios? Dili gayon, no? Ingon ni Apostol Pablo, sa diha nga nahimo na kang anak sa Dios, dili na ka magpadayon sa pagpakasala sumala pa sa balaan nga kasulatan. Kay mahitungod sa pagpakasala, patay na kita busa unsaon man nato pagpadayon sa pagkinabuhi diha sa sala, no? Balikon nato ang Episo kapitulo 2 bersikulo 5. Ingon